Bibisita karong adlaw sa Southern Leyte si Vice President Inday Sara Duterte nga misusi sab sa kahimtang sa mga eskwelahan. Gikan sa Maasin City, Southern Leyte, live si Nico Serino. Nick. Yeslan, pipila ka lugar din sa Eastern Visayas ang gibisita karong adlaw ni Vice President Sara Duterte. Pasado alas 11 kaganihang buntag miabot sa Limasawa Island si Vice President Sara Duterte. Mainiton siya nga gihangup sa mga tao sa iyang pagduaw sa kabulihan covered court sa isla. Gipangunayan ni Duterte ang paghatag og ayuda ug regalo sa mga kabataang estudyante. Matud sa Vice Presidente, kinsa mo'y kasamtangan nga Secretary of Education, gusto sab niya nga masusi ang sitwasyon sa mga eskwelahan sa lungsod nga labihang naapektuhan sa pagkusukuso ni Bagyong Odette ni adtong Disyembre. Preparasyon sab kini sa pagbukas sa klase. Samtang nagpasalamat ang Vice Presidente sa suporta sa mga tao kaniya sa miaging eleksyon. Ay natin mo bisita sa mga eskwelahan, magkakaw sa mga repairs, makahatag niyo na ayuda sa inyo nga o makahatag niyo pinsahin. Pasalamat sa inyo nga mga Limasawa Island. Hugot ang seguridad nga gipatuman sa pagbisita ni Duterte sa isla. May mga augmentation personnel nga gideploy sa lugar. Gidilisab ang pagbiyahe sa mga pampasaherong bangka gikan sa lungsod sa Padre Burgos paingon sa Limasawa Island sukad kaganihang buntag. May pipila ka mga residente nga napugos magpaabot gikan sa Pantalan sa Padre Burgos kay wala may nakabiyahe nga lansya. Apan ang katong gikan sa isla sa Limasawa ug pabalik sa mainland gitugutan ra nga makapadayon sa biyahe. Matud sa Coast Guard Padre Burgos Substation, no sail zone ang gipatuman kaganiha. Wala na biyahe karong lansa? Wa mapabiyahe lansa kay gibawalan ang mga ito ng mga tao. Ano naman? Ay naman lagi sara lagi. Wagani pa. Isang taga-isla was, Kaya ang lansa. bawal mo doon. Ni kuan man ang konsyal nga wa kunoy pa behayon nga pambot. Karong adlaw kay way pa sakyo ni mga pasahero ba dito ba mga tao na gikan dinhi ba. Tumano naman po na to kay kami may madaot kung supak may kami may dak po sa Coast Guard. Mag-wait na laman og nay mo abot. Kay basin namang uban nga kana bitong manguan rap bisag di pa biyahon kay kuan mangita pod sila kuan na laman mag risk na laman kay lisod lagi og kuan pangita unja labi nag-aron kay dahang mga pasahero. Unja na pa siguro daghan mga abot. Yeslan, samtang gikan sa isla sa Limasawa, may diretso karong hapon dinhi sa Maasin City sa Southern Leyte gihapon si Vice President Sara Duterte. Mitambong siya sa dakong kalihukan sa Dakbayan sa Maasin City Gymnasium gisaulog sa syudad ang ika-22 ka tuig nga anibersaryo sa pagkadeklara nga usa ka syudad o city sa Maasin nga kaniadto usa ka lungsod. Gikalipay ni Duterte ang iyang pagtambong ang imbitasyon sab sa mga local officials aron nga makigduyog sa kasaulugan din hilakip sa mi welcome sa Vice Presidente si Governor Damian Mercado ingon man si City Mayor National Nico Mercado sa iyang pagpamunglan. Matod ni Duterte, full support sila sa kalihukan sa syudad. Ingon man sa isip DepEd Secretary gipasabot sab ni Inday Sara ang mga proyekto nga ikatakda nilang ipatuman tungod kay lakip sab sa audience kaganiha ang mga opisyales o mga teachers sa DepEd Southern Leyte Division. Medyo aligri ang makalihukan dinhi sa Maasin City karong panahon lang tungod kay nagsingabot ang kasaulugan sa ilang kafiestahan samtang ang simbahan magsaulog sab ni sila og canonical coronation sa imahen sa Our Lady of the Assumption karong Agosto 13 ug dunay dakong opisyal sa simbahan sab ang ilang imbitado mao nga kung inyo mabantayan medyo bibo ug alegre karon dinhi sa plaza sa Maasin City Hall. Atong nasayran nga si Vice President Sara mulahusab ni siya sa lain nga kalihukan sa dili sa Eastern Visayas ugmang adlaw. Inyo nakita mao kini ang live nga sitwasyon karon dinhi sa plaza sa Maasin. Nagpadayon ang misa nobinaryo sa katedral sa Maasin ug dinhi sab sa ilang plaza dunay nightly activities subay sab nining kasaulugan sa ilang fiesta
ingon man sa selebrasyon sa ika-22 ka tuig sa pagkadeklara nga usa ka syudad sa Maasin City. Mao kada lan ang latest nga panghitabo gikan dinhi sa Maasin City sa Southern Leyte. Daghang salamat, Nico Serino.